Hindi makakuha eh. Ay, kulang. Ay, kulang pala eh. Ay, 15. Pet mo daw? Pet mo palit. Mga... Wala. Kailangan ka. Niya? Kulang. Asa mo? Wala ako. Cutting class mo no? Cutting class, mangguro mo. Sali na daw. Cutting class no? Abutan day mo day? Ah, butan kayo sila. O di may klase dito dong. Para ang. Dalo kasi ko din sa kajis. Palit nagbinignit guys. Kajis. Init eh, suyo pa. Init mo nga, init pa kayo na. Init. Ang sarap. Oh. Vlog. Joy. Ikaw naman, meron. Ang mura mag Ay, hawa dyan. Hawa. Ito yung nga, sarap. Mapo ko binignit, nagipalit. Pero oil. Pero ano ba ito? Mga binignit yung nagipalit eh. Asa mo kang plastara na eh? Vlog. Hindi ka picture lang ba? Ang katamaw na eh. Ay, yung kutsara. Ito vlog eh. Nga na tayo, sige. Tama sa video eh. Pilipikan ba ako ng plastic? Talaga na to. Marami murag bago. Ito may nakamagpaniod to ba? Ano, wala pa ko igana makaon. Kung sa lang nito ba na akong gamay. Ay vlog. Kaon tagkuan vlog. Binignit vlog. Vlog oh. Kita ba? Yung binignit. Si tawag ni sa inyo ah, tabirak. Sa mo kay binignit may tawag ani. Tabirak sa inyo ah. Amo kay lang. Tawag ni sa mo ah, binignit, dili tabirak. Tabirak. Binignit tawag sa mo. Ni kay vlog oh. Awa vlog. Vlog. Dot may na lang sa background ng likod. Sa vlog ay init kina vlog. Atong tilawan, init pa man good. Sabi ka init. Bakit may plastic ko na magmalanay. Tulisan ako nig kuan kutsara nga kuan metal. Here it is. Tara vlog. Kita ba? Kita ba? Inita po doy. Tali ko ano eh. Net ya kung kuan. Mo ni siya sa tagon eh. Kung bugnaw ni lamig ni siya dessert. Unsa ni siya dessert nga init. Gusto ko mangukuy ikaw nga ni adto ba. Pero nilabay mo gud ang mamaligya ig binignit so mingapit lang ko palit. Kay magmerienda mi og binignit. Basta ingaro nga oras sa kanya may malabay mo magya. Hindi ka init yun.